May adlaw, so gikan ko ganina sa school sa Punta Inganyo Elementary kay naay mga guests nga na donate og mga libro. So tanawin niyo yung sunod na video. Ay guys, natakaroon sa school sa Punta Inganyo. Kanya nadri ang taga Grolier International. Sila gi-donate. So, salamat kayo Grolier International for your donations. In behalf of Punta Inganyo Elementary teachers and as a parent mismo, salamat kayo. Naata karon sa Punta Inganyo Elementary onya natay guest no gikan sa Grolier International Incorporated. So ato silang pangutanon karon. Sir, good morning. Kung sa name na to? Sir, good morning sir. My name is Ridan Oraga sir from Sikihor. Oh, nya unsa nang Grolier sir? Unsa din ang Grolier? Grolier sir, maker na siya og same sa una katong encyclopedia Webster's Dictionary. So, International siya. nganong naata karon sa Punta Inganyo Elementary School sir? Ma'am. Unsa name sa nato ma'am? Good morning, I'm Larny Ortega, the Middle Manager of Grolier. Yes, namin karon sa Punta Inganyo Elementary. Para ipakita na mo o ipapil sa mga bata unsa kanindot ang libro. Yeah. Kay karong panahon manggod nawala na ang love sa mga bata sa libro. So nindot jud makaton sila og basa sa libro kay kung makabasa sila bisan asa makaadto sila og lahi jud ang makaton. So advocacy ni Grolier is to help karon sa atong mga kids katong na mga toddlers, yung mga anak sa mga teachers nga kuan para maka-help ta sa ilaha nga ibalik yun, itong pag-love nila sa books. Kay karon na kuan naman ta reality check na involved na gud ang uban kung kuan kaning gadgets bitaw. So mausog magud ang usa ka behavior or character ni baby. So ang aim good, ang goal ni advocacy ni Grolier is matabangan nato ang mga young ones karon na mabalik nila pag-love ang books. Okay, thank you kayo from Grolier International. Yes, so mo to ang Grolier International Incorporated. So salamat kayo sa inyong donation. So keep it up. Salamat sa inyong advocacy.